Maayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo nga naata. Manindog ta lang sa pulong sa Ginoo. But before that, let me give you some reminders sa ato ang mga umabot nga mga buluhaton. Ugmang adlawa, unsang umadlawa? Abi na kog Lunes. Lunes, Jesus Reigns. So mga adlaw, Jesus Reigns, it's a holiday. Gihangyo or gidasig ang tanan, ing nga gidasig ta ka inaim tapad. Now let's join the Jesus Reigns tomorrow. 1 p.m. magsugod ang motorcade. Ang ato ang venue is dili sa plaza ha, dito sa Dao, sa Blue Oval, no? Sa katong wala naka-purchase og katong Jesus Reigns nga t-shirt, magsuot lang tag puti nga t-shirt or puti nga blouse, puti nga upper, no? Ingana para kanang pareho tatanan sa ato ang kanang pagasuoton, pareha og color. So ugma alauna magsugod ang motorcade, then after that ang join nga kanang panimbahon, no, pag-worship. And then on December 10, ang atong church anniversary. Oh, palakpakan na to ang Ginoo. Ika-33, no? 30, nana ba din ha? Oh, ika-33 ka tuig nato as a church, happy church diri sa Pagadian. We're going to celebrate ang pagkamaayo sa Ginoo on December 10, alas 4 sa hapon. Doon nalay isa ka buok service or isa ka buok schedule sa panimbahon anang adlaw. Mag-usa tatanan ang nagasimba og first service, second service, or third service, mag-usa tatanan alas 4 sa hapon anang December 10. Amen ba? And then before that, on December 8, Friday, doon na tayo mentoring with Bishop Hurley o Pastor Joel. Oh, mag-ani sila. Also, ang atong speaker na si Bishop Hurley man. Okay? On December 8, natay mentoring. Dunay registration fee 150, but naatay early registration. We can register as early as now. Later after the service, natay lamisa diha sa usher para mag-register ta for 100 pesos for early registration until December 3. Nakuha? Daghang salamat. Okay, let's go to the Word of God. Abrihi imuhang Bible. Dinha sa Luke chapter 17, verse 11 hangtod sa 19. Luke 17, verse 11 to 19. Hana? Okay, let's read the Word of God. Luke 17, 11 to 19. Let's go. Now, on his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee. And he was going into a village. 10 men who had leprosy met him. They stood at a distance and called out in a loud voice, "Jesus, Master, have pity on us." When he saw them, he said, "Go show yourself to the priests." And as they went, they were cleansed. One of them, when he saw he was healed, came back, praising God in a loud voice. He threw himself at Jesus' feet and thanked him, and he was a Samaritan. Verse 17, Jesus asked, Were not all then 10 cleansed? Where are the other 9? Has no one returned to give praise to God except this foreigner? Then he said to him, Rise and go, your faith has made you well. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong. Magampo ta. Amahan na langit no, daghan kaayong salamat, Lord, na aka Ginoo sa among panagtigom karong buntaga. Lord, we are gathered here to worship you and to give thanks to you, Lord God. Lord, and we are ready right now to hear from you, to listen from your word, Ginoo, because naa kay mensahe sa among matag-o sa kakinabuhi karong buntaga. Lord, among giabrihan among kasing-kasing.
Lord, ang mong huna-huna, ang mong gi-focus diha kanimo. Ug Lord, wala na mo tuguti unsa man nga mga langyaw nga panghuna-huna dring dapita nga makahimo pag-distract ka namo, pagdisturbo ka namo, Lord. We only allow you, Holy Spirit, Lord, to speak to us, to teach us your ways, Lord, to correct us, Lord, so that your word will transform our lives, Lord God. Ginoo, salamat, Lord. Ikaw, Ginoo, magadumala ning orasa, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan in Jesus' name. Amen. Amen. Makapanglingkod na mo. Okay. Karong buntaga, maghisgot ta karong adlaw mahitungod og pagka mapasalamaton. No, ing na pagka mapasalamaton. Mataas kay no? Ang title sa akong i-share karong buntaga is A Grateful Life. Usa ka kinabuhi nga mapasalamaton. Oh, it seems nga simple lang kaayo ang pagpasalamat. Sayon lang kaayo ang pagpasalamat, di ba? No, i-practice gani sa imong tapading na salamat. Salamat nga nagkita taron. Oh. Simple lang kaayo, ragaan lang kaayo, but importante gihatagan ni og importansya sa pulong sa Ginoo. Kini nga kinaiya because ang pagkamapasalamaton is kinaiya. No? Usa ka kinaiya. Sometimes makaingon ta nga mauta pud niya kinaiya, oy dili man makapasalamat. Oh, ing ana. Ang atong gibasa kaganina, usa ka hinubay usa sa mga moment ni Ginoong Jesus. Sa dihang naa siya diri sa kalibutan, nagministeryo siya, no? Ang iyahang pagbuhat, pagtuman, pag-obey sa iyahang amahan na langit nun nga gisugo siya pag-anhi diri sa kalibutan. And so he traveled. Nagbiyahe siya. I don't know kung unsa iyahang gigamit. Wala pa man kaayo. Wala pa may ang means of transportation sa una aside from using your feet is ang kabayo, donkey, no, ing ana ang ilahang mga kanang pamaagi sa pag-travel. So ining panahon na si Jesus naabot siya dito dapit sa border sa Samaria o Galilee. I look it up on the map. Nasa imabaw dapit ang kuan kanang ang kaning dapita nga giadtuan ni Jesus samtang nagpadulong siya sa Jerusalem. Wala ko kabalo kung asa siya gikan basta paadtuay siya sa Jerusalem. Muning agi siya aning dapita sa border sa between Samaria and Galilee. And dunay napulo ka buok sanglahon. Kini nga sakit wala naman kaayo ni karon and this is already curable nga sakit. But sa una, ang this is a kind of skin disease that will eat up your flesh. Kana bitang mura siya og kanang sakit siya sa panit nga magkahilis ang imong unod. No, pananglitan sa imuhang mga tudlo kung naa din ha ang leprosy wala ang imuhang mga tudlo. No, so kaning nga klase sa sakit sa una, gina-quarantine ni sila, ginapalayo. Since COVID bitaw, we are so familiar with quarantining. Pag-quarantine, no, unsa magpasabot ana? Gilain, gisahi, wala gisagol, gipalayo. No, and so atong panahon na anybody who has skin disease, for example, anang leprosy, dili pwede magpuyo kauban sa mga tao nga nasa syudad, nga nasa community. Sa gawas gyud na sila ibutang. Ipalayo, i-isolate. And so dunay pulo ka buok nga nagsakit ani nga nakakita sila, probably nakadungog sila, mahitungon ni Jesus, nga si Jesus nag-aayog mamabalatian. Kung silang gibuhat, sa dihan nakakita sila ni Jesus. Sagit, singgit sila. Because of course, dili sila makaduol ni Jesus kay naas because tungod sa ilahang kahimtang. And then, I can just imagine, bitaw no, nga kanabitang, siguro sa kung usa ko dito, nanguna-una ko nga muna ni akong paglaom. Muna ni ako ang kanang chance
nga maayo ko ani nga sakit. Kay aside sa pag-antos physically, dunay pag-antos socially because you are being rejected from the community. You are being rejected from your family, palayo ka, kanang ipon ka dito sa mga nagsakit pod, walay mag-atiman siguro, mas probably, nakahundang siguro sa trabaho, sa imong kanang normal nga routine sa matag adlaw, tungod ato nga sakit. And so, kung ako naman siguro, nga nakabalo ko nga si Jesus, nakita nako na nakadungog ko nga si Jesus nagahimog mga milagro, mo sagit gid ko pag-ayo. No? Gamin ko nga, Jesus, nagkinahanglag kaayuhan, nagkinahanglan og milagro. So mo nagihimo sa napulo ka buok sanglahon. They stood at a distance and called out in a loud voice, Jesus, Master, kaluy imi. Grabe no, ang ilahang kanang pagsagit. Pagkakita ni Jesus kanila, giingnan sila ni Jesus. Pakita sa inyong kaugalingon dito sa pari. Aron, kay doon naman sila ang ilahang balaod. Ang ilang balaod sa una, when somebody kanang naayo gikan sa skin disease, naana siya, if you want to read it in the book of Leviticus, naana sa lambalaod, nga sa dihang doon ay mamaayo gikan sa skin disease, mo ipakita niya, i-present niya yung kaugalingon sa pari, and then i-inspection sa pari. Pag human inspection sa pari, maghatag na din dito ang pari o kanang prescription, no? Mo ni imong ihalad, isa ka karnero, actually, duha ka karnero. Isa ka karnero para ani nga halad. Ang isa para ani nga halad. Kung dili ka ka-afford og karnero, pwede ka kanang kalapati. No? Ingana, maghalad, and then after 7 days na po, i-obserbahan na po sila kung wala na bagyo, then ay pa fully i-declare sa pari nga, okay, cleared na ka, and then pwede ka makabalik sa inyong balay, pwede na ka makahalubilo sa ubang mga tao. So muna ang ilahang balaod. So, ingon si Jesus nga, go show yourself to the priests. Oh? Grabe kaayo ang kanang ang power sa Ginoo nga kanabitang diretso bitaw. Nga wala pa ingon nga, wala gani gi-inspect ni Jesus mismo ang katong mga sanglahon. Gisulti lang niya diretso ang kanang ang declaration sa kaayuhan. So while on their way ang napulo, na ang isa, nakabantay siyang, uy, hala, okay na lagi ko. No? Kung nabusbus na akong skin. No? Kung daghan ka itong mga murag nuka-nuka, uy, lakahamis na lagi ko. And so, siya nga, tungod sa iyahang kalipay, ning balik siya dito ni Ginoong Jesus, og nagpasalamat. Wala lang gadi siya nagpasalamat, iyaha pag ganing giyukbo iyang kaugalingon. Noon sa giingon diri, one of them, when he saw us, came back, praising God, nagdaig sa Ginoo sa kusog nga tingog, he threw himself at Jesus' feet, ning luhod siya, og nagpasalamat siya. Og nindot kay ginote diri sa writer sa Lucas. Si Lucas nag-ingon, and he was a Samaritan. Meaning he was a foreigner. He was not a Jew. Dili siya Hudiyo. Kaya ang mga Hudiyo ug ang mga Samarianhon, dili na sila mag-ipon. No, remember katong sa story ni Jesus in the Samaritan woman at the well? No? Dili na sila, and then ang Samaritan is lower class kaysa Hudiyo. Oh, and wala na sila yung mga privileges sama sa mga Hudiyo. But ginote din nindot kay ginote din ni Lucas nga he was a Samaritan. There must be something, a message nga gusto ipaabot sa Ginoo ngadto sa mga tao nga kanang bitawng gi-qualify sa sosyedad nga lower class. Oh, and so the whole story, ingon si Jesus nga, di ba doon ay pulo nga ako ang giayo? Di ba pulo man mo, nganong isa lang man ang ning balik? Asa man di ay ang 10 minus 1? 9. No?
Even ang Bible, nagtudlo og math. Oh? Asa man di ay ang 9, asa man di ay ang siyam. No? And then ingon si Jesus, then he said to him, katong isa nga ning balik, rise and go, your faith has made you well. Ang imuhang pagtuo nagaayo kanimo. Oh? Mga igsoon, kinahanglan makamaluta that the Lord values thankfulness. Ang Ginoo nag-appreciate ba, naghatag siya bili kanang kinaiya sa pagkamapasalamaton. Oh, naghatag siya bili. Kay gibutang man nga sugilanon dito sa Bible, diha sa Bible. Nangita ang Ginoo, He's looking for people who will come back to Him for thanksgiving. Oh, ug nakita nako na nga naa ka dinhi karon. Ning balik ka aron sa pagpasalamat. Tama ba? Nganong naamang ka diri? Oh, pagpasalamat. It must be number 1, pagpasalamat sa Ginoo. Dili ka ay Domingo manggod, naanad na manggod ko nga musimba kada Domingo. No, siguro it's out of a habit, it's out of your Christian routine every Sunday. Yes, of course, every Sunday we must come to church and worship the Lord. But the attitude of our hearts, ang kinaiya sa imong kasing-kasing, sa akong kasing-kasing, importante kaayo nga ning balik ta sa pagpasalamat. Oh, pagpasalamat. Pagpasalamat. Sama sa usa, out of 10, dunay usa nga ding balik. Oh? So, ikaw nang usaron. Amen? Nalipay ba ka nga naa ka karon? Praise God. No? So, number 1, what are the things we must be thankful for? Unsa man ang mga butang nga kinahanglan ta magpasalamat sa Ginoo. What are the things that we must be thankful for? Siguro makaingon kang, daghan kaayo te, daghan kaayo pastora, daghan kaayong angay ipasalamat sa Ginoo. Yes, tinuod na, daghan kaayo jud tang angay ipasalamat sa Ginoo. But, I say, have you really thanked God para ana? Kipasalamatan na jud nimo ang Ginoo para anang for those things. Oh? Sa mubo lang kaayo nga higayon, no? Pila ka seconds lang siguro, so maybe 30 seconds lang siguro. Karon mismo, if naa kay notebook diha, no? Or if ang imuhang pag-notes na sa cellphone, hatagan sa nato og maski 30 seconds lang, ibutang ang imong pinaka top 5. Specifically, top 5 nimo nga angay ipasalamat sa Ginoo. Sige, come on. Diha sa imuhang notes or sa imuhang cellphone baka ha. Imuhang top 5. Specific ha? Specific. Sige, nga angay nimo ipasalamat sa Ginoo. Alright. Yan na, gisulat na nimo. No, gusto ko nga imuhan ng kanunay na nimong dalon sa imuhang devotional o pasalamati ang Ginoo na. I know siguro naapa siguro kay top 20, top 50 siguro. Oh, but kanang top 5 lang ta karon kay mubura to ang oras. Oh? So, ang paghatag pagpasalamat sa Ginoo, giving thanks to God, kablo ka igsoon, is more than just saying kanabit ang pagpasalamat before ta mukaon. Kisa pa magpasalamat diri before ka mukaon. Amen, no? Well, that should be kanang kinaiya sa usa ka Kristohanon nga bisag asa ka maski wala ka sa inyong balay, maski naa ka sa restaurant, before ka mukaon, muhabhab sa lechon, ingana, magpasalamat sa Ginoo sa imong ulo, ug magpasalamat ka sa pagkaon. Ang pagpasalamat sa Ginoo, ang pag-develop o kinabuhi sa pagkamapasalamat on igsoon is more than that,
more than sa imuhang pagpasalamat sa pagkaon. No, ang pag-develop o kinabuhi nga pagkamapasalamaton is more than kana bitawng gikan ka nakadawat og kanang regalo. It's more than that. Kana bitang, di ba? Maayo man gud kay ta ka sa dihang bitaw natay makaon, pasalamat. Kung hatagan ta og kanang hatagan tag allowance, mga estudyante, I don't know, makapasalamat ba rin sa ilang mga mama o papa tagag mga allowance. No? Or panaytan ay maghatag nimo og cellphone. Unsa may mo ito bag? Oh, salamat jud kayo. Naman ka cellphone ni hatag sa imo ha. No? Or mga material things. I guess sayon na kaayon para sa ato pagpasalamat sa dihang na atay makaon or natay madawat nga material things. No? But kinahanglan mo level up ang ato ang kinabuhi sa pagpasalamat. Oh, not just for the pagkaon nga mosulod sa itong baba, not just for sa mga material things nga ato ang madawat, kinahanglan mo level up ang ato ang kinaiya, ang atong kinabuhi sa pagkamapasalamaton. No? Even sa mga butang nga dili nato makita. No? No, ingon sa Psalms 107 verse 8 ug 9. Salmo 107, versikulo 8 ngadto sa 9 nag-ingon, let them give thanks to the Lord for His unfailing love and His wonderful deeds for mankind. For He satisfies the thirsty and fills the hungry with good things. Sige, ingon diri, let them give thanks to the Lord for His unfailing love. Unsa ang gugma sa Ginoo? Dili mapakyas. Ang gugma sa Ginoo, it's not something nga magikaon nimo, it's not something nga imong material nga nadawat, but it's there every day when you wake up. It's there in your life every day even when you go to sleep. The unfailing love sa Ginoo, ang walay pagkapakyas nga gugma sa Ginoo. Oh? Nag-ingon diri, and His wonderful deeds for mankind. Ug iyahang mga maayong mga buhat alang sa mga tawo. Nakapasalamat ba ka ana sa Ginoo? Kapasalamat ba ka? Lord, salamat kaayo Ginoo sa imuhang gugma nako. Salamat sa imuhang kaluoy sa akong kinabuhi. Develop that more and more and more. So that makita, you go beyond from the material things to the things nga dili makita. Mudako ang imuhang pagtuo, mudako ang imuhang pag-ila sa Ginoo, mudako ang imuhang pag-appreciate sa Ginoo, mas musuod ka sa Ginoo kay makita nimo na ang mga butang dinha sa spiritual world. Things that are in the spiritual realm, diha magapanglihok lang ang pagtuo. Amen ba? Oh, inaingon diri, for the Lord satisfies the thirsty and fills the hungry with good things. Grabe. Kabalo ba ka? This speaks beyond sa pagkaon o sa mainom nato. Pag-satisfy, pagpuno nato. Dinha. Di ba? Mga igsoon, ang atong kinabuhing Kristohanon, if you get to know the Lord more and more, mutubo ka sa Ginoo mo, mulalum imong relasyon sa Ginoo, di ba makaingon ka nga, wala na ko'y lain nga gipangita pa sa kinabuhi. Satisfied na ko. No, kung maabot ka ana nga level sa imong kinabuhi igsuon, nakita na dinha ang kanabitang ang napadayag na sa imong kinabuhi ang pagkamaayo sa Ginoo. Nangiingon diri nga he satisfies the hungry. He feels the thirsty. Because ang mga tao sa kalibutan, grabe, mga hakog kaayo, they are hungry, they are thirsty, not just for the material, the physical things, but daghan kayo pagtagad, mga atensyon, gahom, kwarta, mona. Basta dihang ang Kristohanon, satisfied din na sa Ginoo, puno diha sa pagpasalamat. Amen? Huh? Giving thanks to God is acknowledging what we don't originally possess.
But because of God's unfailing love and His wonderful deeds, we are provided and are satisfied. Amen? Matag adlaw, matag adlaw. Why palya, why palta? Amen? Oh, kita daghan kay tagpalya, daghan kay tagpalta. We always fail, but the Lord never fails. Amen? Oh, karong panahon nga busy kaayo, paspas kay ang kinabuhi, daghan kaayong ginabuhat, busy kaayo. Kinsa bay busy dire? Masigulay gibuhat, busy gani. Oh? Oh, let us take time nga mo post bitaw ug mapamalandong sa pagkamaayo sa Ginoo, not just on your devotional time, but even on any time during the day. Sa imuhang trabahoan, sa imuhang eskwelahan, sa imuhang pag-atiman sa panimalay, post lang kadyot. Dayon, hinumdumi ang pagkamaayo sa Ginoo ug pasalamati siya. Amen? Ayaw lang og pagpasalamat nga i-post nimo sa imong Facebook. No? Padong na ba ang December, ang mga bonuses nag-abot na siguro yung mga bonuses ning uban. No? Makita na dahil ako na din sa Facebook, no? Salamat na din sa mga bonus, salamat sa mga Christmas bonus, 13-month pay. No, daghan na kayo. Ayaw lang pag-post sa Facebook or sa imuhang sa Instagram baka ha. No nga, mapasalamaton ka sa Ginoo. Ay hara ka makapasalamat diya sa Facebook. But pasalamati, tinuod nga pagpasalamat, gikan sa imong kasing-kasing. Amen. Dili na kinahanglan makabalo si Facebook, ana. Oh? But ang Ginoo, importante kaayo nga makadungog sa imuhang pagpasalamat. Amen? Alright. Next, why should we be thankful? Nganong gikinahanglan, nganong importante man nga mahimo ta mapasalamaton? Huh? Why should we be thankful? Ingon ang 1 Thessalonians 5:18. No, 1 Thessalonians 5:18. Yun nga, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. First, it's a command. Sugo. No? Pasalamati ang Diyos. Pasalamati sa tibuok, sa tanang higayon, tanang circumstansya. Then, because this is God's will for you. Gusto ba kakabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi? Kita nga mga Kristohanon, ikaw ug ako nga ning dawat ni Ginoong Hesus nga Ginoo og personal nga manluluwas. Wala tay laing nga gitinguha sa tong kinabuhi, but to do the will of the Lord. Amen. And thankfulness is apil ana. Ngano din kinahanglan ko kanang mapasalamaton. Tungod kay sugo na sa Ginoo, ikaduha, kabubuton man gud sa Ginoo. No, nga mahimo ta mapasalamaton. O, importante kaayo. Wala nay lain pang rason. Simple. No, mo ni kabubuton sa Ginoo para sa imuha, para sa akoa. Nga mahimo tang mapasalamaton. Amen? Next, a lifestyle of gratitude. No? Usa ka pamaagi sa pagkinabuhi dinha sa pagkamapasalamaton. Unsaon man pag-develop, sir ka dili mo angkon siguro kasi ko galingon nga dili gid ko ka na mapasalamaton. Siguro mapasalamat ra siguro ko kung ingnon kog salamat pod. Dili bitaw ka basin dili ka, wala kay kinaiya bitaw sa pagkamapasalamaton. Now, this is number 1. Unsaon? No? Kinahanglan, it must be a decision. Kinahanglan, himuon nimo nga decision, pilion nimo. Dili lang kay paabuton nimo nga mo flow lang bitaw. No? Okay man na, nindot man kay na nga mo out of kanang sa imong kasing-kasing na puno ka. Then nindot kay imuhang pagbati and then magpasalamat ka sa Ginoo or magpasalamat ka sa mga tao sa imong palibot. But how about wala nimo na gibati? How about dili man ako feel ron nga kanang dili kay ko feel nga mapasalamaton. No? How about sa panahon nga kanang kuan ka kanang down ka,
mo nang gikinahanglan nga imuhang desisyonan. Amen ba? Desisyonan, tuyuon, pilion nga mahimong mapasalamaton. Salmo 7:17. Psalm 7:17. Naiingon din ingon ang salmista, I will give thanks to the Lord because of His righteousness. I will sing the praises of the name of the Lord Most High. Take note of the I will. Ang kanibitang paghimo bitaw natog desisyon mga igsoon, pagpili bitaw nato, nag-involve diri ang atong will. Sana sa Bisaya ang will. Kanang kabubuton, no? Usa na siya ka function sa to ang kalag, no? Even sa to ang brain sa pagpili, sa paghimo og desisyon. And so, ingon ang salmista dinhi sa Salmo siya nga, I will give thanks. Akong pasalamatan. Amen ba? Ug nindot kaayo because first thing karong buntaga, first service, ning decide ka igsuon. Ning decide ka, ang mata ko, kagabi siguro gahapon pa ni say, mag first service ko ugma. So mata ko. No? I will wake up early. I will go to church. So ning decide ka. Tama ba? Nabay giguyo diri against His will. Natala, simpata. No? Wala siguro. Siguro kung anak ka, imong ginikanan, siguro, kung kapoy kay simbo niya, anak ko third service. Imong mama yung baba, tala, ato na ta. Salamat sa mga ginikanan ng mga anak, no? Nga, kipugos nila ilang mga anak to do the will of the Lord. So, importante kaayo paghimo og desisyon nga mahimong mapasalamaton. Amen ba? Next, it must be all the time. Kinahanglan sa tanang panahon, sa tanang higayon. Balikon ako ang 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Nag-ingon diha, give thanks in all circumstances. Sa tanan. Nabay exempted kung tanan? Wala. No? Give thanks in all circumstances, for this is the will of God for you in Christ Jesus. Meaning, sa tanan nga panahon, sa tanang higayon, sa kadagaya man, or sa kanihit, daghan magsudan, or isaraman kabuksudan, pasalamatan ang Ginoo, in laughter and in tears, sa kalipay, or sa paghilak man sa kasubo. Mga igsoon, lisod ka ay pagpasalamat when you are in tears sa imong kinabuhi. Lisod ka ay pagpasalamat kung ang imong emotion wala ning uyon sa kabubuton sa Ginoo. Tama ba? Because ang imong emotion when you are sad, when you are in grief, naa ka nang nagbangutan ka, namatyan ka, isod kaayo. Pero, ingon ang pulong sa Ginoo, pagpasalamat. Dili pagpasalamat, ay salamat kay namatay akong papa. Dili na mao. No? Makakita gyud ka grason pagpasalamat sa Ginoo even in your lowest nga area nga sitwasyon sa imong kinabuhi. Makakita gid kag rason ug mangita gid kag rason sa pagpasalamat sa Ginoo. Amen. In laughter, in tears, when a baby is born or when you lose a loved one, ang ngayon pasalamatan ang Ginoo. In your prayers, sa mga pagpangayo, in our prayer requests, nag-ingon ang Philippians chapter 4 verse 6, Pilipos 4:6, don't worry about anything, but in all our prayers, your prayers, ask God for what you need. Always asking Him with a thankful heart. Paris yun na. Kung doon na kay i-request sa Ginoo, pangayoon sa Ginoo,
parisi og pagpasalamat. Maski pag wala pa nimo na nadawat. No? Parisi gyud na og pagpasalamat. So kung doon na kay gipangayo sa Ginoo, na siya katapat na pagpasalamat. Amen? O kamo nagiingon sa pulong sa Ginoo. So in your prayer request, when you have a job and when you lose a job, no? Because doon ay mga tao nga grabe kaayo doon na sila kanang himuon nga kanang panata sa Ginoo sa dihang doon na sila pangayoon. For example, ngayo og trabaho, no, or makapasar ba ka og board exam or unsa ba ka nga mga big time nga events sa ilang kinabuhi. No, and then gihatag sa Ginoo, gitag trabaho, gipapasar. Oh, Lord, salamat, makapasalamat. Apan later on sa ilang kinabuhi, wala truly nag-express o pagpasalamat sa Ginoo because wala na nila hatagi og time ang Ginoo. Busy na kaay sila sa gihatag sa Ginoo nga trabaho sa ilaha. Because ang pagpasalamat igsoon is more than just the words that will come out from your mouth. Amen? Nag-involve sa imong tibuok kinabuhi. Being grateful to God is more than just saying, thank you, Lord. No, ang atong kinabuhi, our whole life should reflect and express it through service. Pag-alagad sa Ginoo. Life service and not lip service. Maliko nako. Pag-alagad sa Ginoo sa tibuok natong kinabuhi ug dili lang sa baba. Amen ba? Oh? Humona siya sa tanang panahon, sa tanang higayon. The right attitude should be that when sa dihang tubagon sa Ginoo imong pag-ampot, ihatag sa Ginoo imong gipangayo, no, paintan nangayo ka og kanang kaayuhan baka sa balatian or forgiveness baka we should always go back to the giver. No? Mubalik yun ka na just like katong usa sa napulo ka mga sanglahon nga ning balik pagpasalamat sa Ginoo, pagyukbo diha sa Ginoo. Otherwise, those things nga atong gipangayo nga gigrant sa Ginoo can easily be taken away. Tama ba? Oh, dali ra kaayo na mawala, dali ra kaayo na ang pwedeng kwaon sa Ginoo. Kinumdum mo ni Job, ni Job. Di ba? Gisugo siya sa Ginoo dito sa Nineveh pagwali. So, daghan pa kaayong agian, nag-disobey pa siya, tapos ning obey na siya, tapos ning wali na siya dito, and then nadto siya gawa sa syudad, and then iyahang gipaabot nga silutan sa Ginoo ang taga Nineveh. Then naglingkod siya dito, init man, kita ang Ginoo, doon nagipatubo ang Ginoo nga tanom, nga para malandungan siya. No, do you know the story of Job? No, si Jonas si Jonah. No, kung wala pa mo nakabasa sa story ni Jonah, no, mubura kay na ang book of Jonah, basahan na siya. Doon ay tanong kaning tubo. Then nalandungan siya. And ayun, wala na siya nainitan, nakatulog siya. And then pagkasunod nga adlaw, uy, nagpadala pud ang Ginoo og ulod. Para gikut-kut, gikaunto nga tanom og nawala na tong shade na ang katong landong dito na ni Jonas. Maigsoon, mga butang bitaw nga gihatag sa Ginoo sa atoa. Yes, makapasalamat ta, but dili na mahimong sentro sa ato ang atensyon. Dili na mahimong sentro sa ato ang kusog sa atong panahon. But mahimong sentro sa atong kusog, sa atong atensyon, sa atong panahon, mao ang naghatag ana. Amen? Ang giver, mao ang Dios. Mao na ang tinuod nga pag-express nato sa ato ang pagpasalamat, ang pag-serve sa naghatag nato. Amen ba? Next, no? Primero, it must be a decision. Ikaduha, it must be all the time, sa tanang panahon. Ikatulo, it must be practiced. Kinahanglan i-practice. Kinahanglan i-anad nato, buhaton nato, no? Himuon. No? So, sugod ka ng adlaw or kung makaingon kasi ko ganun, ang mapasalamato naman ko din padayon na.
Continue it. No? Makahimo pa kapag influensya sa ubang tao nga mahimong mapasalamaton. Sugod ka na, sugod og practice sa pagkamapasalamaton. Pasalamat sa atong worship team, salamat sa inyong paglid ha. Salamat sa maagi ka sa atong mga marshals, salamat kaayo, salamat sa inyong pag-serve, sa atong mga ushers, usay atong yamiran. Tubagon pa nato usahay kay di ta gusto mo lingkod sa lugar nga palingkuron ta. Pasalamatan nato sila. Kaya naghatag biya sila sa ilang service, sa ilahang pag-alagad. Biya na sila bayad, wa sila sweldo. Unya di pa ta makapasalamat. Practice. Practice pasalamat. Asawa, pasalamati imong bana. Basin feeling bitaw tay kuan nga entitled bitaw ta mga asawa nga dapat ihalang intriga sa kuha nga ang suldo. Paghatag ana bayad rin na. Wala lang ganing kapasalamat sa bana. Salamat sweetheart, salamat love. Kung tapad ay may imong bana or di pasalamati. Wala lang. Ay, kabalo naman guna siya. Dili lang kayo assuming. Sahay mo ko, assuming na kaita, Nindot nga i-express, igawa sa baba. Aron madunggan. Unsa ang pagkadungog kung walay ni sulti. Tama ba? Salamat ka, I love sa imong pagtrabaho ha. Salamat ka ayo nga kung naghago gyud ka sa ato ang pamilya. Salamat ha, anong gamay ra man ni. Pasalamat, reklamo pag yun. Ay, nagreklamo. Sa mga bana pod, nga to sa asawa. Salamat kaayo langga ha, sa iyong pagluto ha. Salamat sa iyong pag-atiman sa mga bata. Ayaw lang during wedding anniversary, kas-ara sa isa katuig. Or himo na itong duha, Valentine's Day. Or tulo, Christmas Day. Express pasalamat sa imuhang asawa. Sige, bana na pod, pasalamat sa asawa. Sige, salamat sa imong paglaba sa kung sanina ha. Daghan ka, angay pasalamat. Practice din pag may time. Kaya basin magmahay ta, mawala na atong loved ones, wala ta kapasalamat. Basin maulahin na ang tanan, so dili ta gusto nga dunay pagmahay sa kinabuhi. Ani nga portion sa pagpasalamat. Amen ba? Amen? It must be practiced. Next, ikaupat. Unsay benefits of being thankful, being grateful, being thankful. Mga benepisyo nga kung sa dihang naga-develop ka aning kinaiya sa pagkamapasalamato. Number 1, gratitude promotes better physical and mental health. Ang pagkamapasalamaton di ay ang usa di ka tawo nga mapasalamaton mas healthy kaysa dili mapasalamaton. Dili lang kay physical, mental health pagyud. Karong panahon ang atong medicine or ang kanang sa health nato naga-promote naman, nag-acknowledge naman ning mental health. Sa una siguro mga 10, 20 years ago, 30 years ago, wala man ning gitawag og mental health. Ma-classify na daw kada siya buang, kana dili. Naming ana lang. Pero karon na anay mga specifics, nanay mga kanang mga detalye about mental health. Kabalo ba ka, ang usa ka tawo nga mapasalamaton, dili lang siya physically healthy, mentally healthy pa. Meaning, dili ra siya buang. Bitaw? Meaning, maayo rang dagan sa panghuna-huna. So, usa ni ka benepisyo sa usa ka mapasalamaton nga tawo, mapasalamaton ang kinabuhi. Another one, gratitude supports deep and restful sleep.
ang usa ka tawo nga mapasalamaton maayo ang iyang pagkatulog. Compare sa usa ka dili mapasalamaton, meaning reklamador nga tawo. Kanang reklamador nga tawo diha tan-awa gyud na siya matulog, di ba? Iyang naong nagreklamo. Maski natulog na, nagreklamo gihapon iyang nawong. Pero ang usa ka tawo nga mapasalamaton, matulog siya, nakasmile, kanang relax ang nawong, no, wala nagdevelop og mga kanang wrinkles, kay maayo man ang pagkatulog, ang pagpahulay. Another one, gratitude boosts your job satisfaction. Gratitude boosts your job satisfaction. Sa tanang mga empleyado, taas kamot. Right, daghang mga empleyado. Kanabito ako ni Agi man ko pagka-empleyado sa opisina, sa trabahoan, daghan kay mga yaw-yaw, daghan kay mga reklamo, bitaw, gisugot na po ko, gipabot na po kayo, daghan kayo. Pero sa dihang mapasalamaton, bitaw ka, kay normal naman dyan ang daghang trabaho sa opisina. Normal naman dyan ang daghang isugo ang atong boss. Normal naman dyan ang daghang ma-encounter nga mga difficult people. Ayaw na dugangi o pagreklamo. Pagpasalamat na lang sa Ginoo. Number 1, pasalamat kanda na kay trabaho. Kaya daghang mga tao walay trabaho. Nangitag trabaho. You being there sa imong opisina, sa imong trabahoan is usa ka dakong butang na nga ikapasalamat sa Ginoo. So it will boost your job satisfaction. Masatisfy ka, mahimo kang kanabitang sa tawag aning, dili na ka magreklamo sa imong trabaho ba? Dili na ka magsigikon. Ay, may pagkuan, may tag mahimo na kong manager, may tag mahimo na kong tag-iya diri sa akong gitrabahoan. Magki kung pasalamaton ka, di naman ka magsikireklamo. Satisfied naman ka sa imuhang trabaho. Amen ba? Another one, gratitude reduces materialism. Moni, usa sa tambal sa pagka-materialismo ang pagka-mapasalamaton. Dili na ka magsipag, unsa pag na sa silingan, naa sila aircon, palit po tag aircon. Naa sila 55 inches TV, palit po ta og 55 inches TV. Kasi sige lang kag apas, ang mga material nga mga butang kay, dili man ka satisfied. Amen ba? Gratitude reduces materialism. Amen? And another one, gratitude strengthens relationships. Amen? Especially kaganina, pasalamat ang mga bana, napasalamat sa asawa. Ang asawa, napasalamat sa bana. It strengthens your relationship. As simple as, salamat sa imuhang pagluto, ha? Kulang manig asin. Butang ipod. Nakapasalamat na ka. It will strengthen your relationship. Amen ba? Ang pagkamapasalamaton. Amen? As I end this one, there's a story in Luke chapter 7 verse 36 to 50. Lucas 7:36 nga to sa 50. Dili na natin ang basahon. I know some of you heard about this katong babae nga kanang a sinful woman nga nag-anoint ni Jesus. Jesus was invited in one of the houses of the Pharisees. And then dunay nang gate crash, dunay babae nga ning sulod dito and wala siya gisulti lain. Ning adto lang siya sa tiilan ni Jesus and then nihilak siya pag ay dito iyang gibasa ang tiil ni Jesus sa iyang luha, iyang gitrapuhan sa iyang buhok. Then naa siya gidala nga alabaster jar, a box of perfume, and then iyang gi-anoint ang ulo ni Jesus. And then naghimo gid siya og such a demonstration nga nakatawag pansin sa mga Parisiyo, sa mga tawo nga naa didto. Then ingon ang Parisiyo nga, ingon to nag-invite ni Jesus kung sa iyang huna-hunain siya nga, kung kaila pa lang ning
si Jesus kung kaila pa lang ni Jesus unsa nga klase ning bayhana. Dili unta ni niya tugutan nga mutandog niya. Kay katong bayhana di ay grabe og kinabuhi no usa ka prostitute, usa ka sinalikway in nagkinabuhi og ubos nga kinabuhi, ubos nga klase sa kinabuhi because tungod sa iyang klase sa kinabuhi nga prostitute siya. Oh, pero si Jesus ihalang gihayaan ang babayi nga nagbuhat ato. Because wala kabalo ang usa ka Parisiyo nga naan di ay sila prior to that doon na they encounter si Jesus uban atong bayhana. Because katong bayhana hapit na siya batuon to death. Tungod kay ang balaod nila sa diyo nag-ingon nga sa dihang dunay masakpan nga nanapaw paga batuon hangtod mamatay. Oh, and so kining bayhana naa didto wala siya gisulti nga pulong sa pagpasalamat pero unsay iyang gibuhat ngadto kang Jesus nag-express sa tibuok niyang pagpasalamat ngadto kang Ginoong Jesus. O si Jesus knowing kung unsay nasa hunahuna sa tawo niingon siya ngadto sa Pariseo nga dunay ako'y sugilanon. Dunay usa ka amo nga dunay nakautang niya iyang mga servant nakautang og 500 dinari, then ang isa nakautang og 50 dinari. Nya knowing nga dili sila makabayad sa ilang mga utang, ang katong amo iya na lang decide na lang siya nga kanang i-quits na, no? Or palaon na ang utang, no? Kanang dili na lang pabayran ang utang. Nangutan na si Jesus, kinsa atong duha nga nakautang ang muhigugma pag-ayo sa iyahang amo. Nintubag ang katong Parisiyo ingon siya nga, katong nakautang og 500 dinari, katong may mas dakog utang kaysa katong 50 dinari, ingon si Jesus. Correct, tama ka. No? Ingon siya. And then ingon siya sa verse 47 sa chapter 7 sa Luke. Therefore, I tell you, her many sins, referring to the woman nga nag-anoint ni Jesus, her many sins have been forgiven as her great love has shown. But whoever has been forgiven little, loves little. Manindog ta mga igsoon. Being grateful to God, mga igsoon, kan mahimo ta mapasalamaton sa Ginoo, is showing our love diha sa Ginoo. Ingon ko ganina, it's more than just words of thank you that will come out from your mouth. Is pagpakita sa itong paghigugma diha sa Ginoo. And showing our love is giving our lives wholly to Him. Ug ang pagpakita sa itong paghigugma sa Ginoo is ang paghatag sa itong kinabuhi diha sa Ginoo. Ang paghatag sa itong kinabuhi diha sa Ginoo is paghimo niyang number 1 sa itong kinabuhi. Number 1 sa itong panahon, number 1 sa atong atensyon, number 1 sa number 1 sa itong priority sa itong kinabuhi. Number 1 sa itong pag-alagad, ang pag-serve diha niya. In ancient times, karaan na kaayo dugay na kay nga panahon. Sa dihang dunay ulipon, no, when slaves get saved or sa dihang luwason sila or sa dihang lukaton sila, paliton sila by good and noble people. Nga sa dihang i-rescue sila gikan sa cruel nila nga mga master. Ang kato nga mga ulipon, ilahang ihatag ilang kinabuhi ngadto sa tawo nga nagpalit nila. O nga nag-save nila gikan sa ilahang mga mabangis nga mga agalon, no? The one who saved them from cruel masters, for ilahang ihatag ang ilahang tibuok kinabuhi ngadto sa katong tawo nga naglukat nila or nagpalit nila or nagrescue nila. Ilang ihatag ilang tibuok kinabuhi, ilahang alagaran katong tawhana
sa tibuok nilang kinahangtod sa adlaw nga mamatay sila. And even, dalon nila ang iyang tibuok panimalay, iyang pamilya, iyang asawa, iyang mga anak, to serve that person nga naglukat niya gikan sa mabangis nga kanang nga agalon nga nahimo siyang ulipon. Mga igsoon, it's the same picture. The same picture nimo og nako. Kinsa bay nagluwas nimo? Kinsa bay nagkuha nimo gikan sa maot kaayo nga agalon nga nagulipon nimo sa sala, sa bisyo, sa droga, sa relasyon nga gubot, sa huna-huna nga gubot. Kinsa bay nag-ayo nimo sa imong balatian? Diba ang ngayon siya, dili lang paghatag nato sa pasalamat, kundi sa paghatag sa tibuok natong kinabuhi. O sa paghatag sa atong tibuok kinabuhi mo ang pag-alagad kaniya. Mga igsoon, gusto ko nga ato ang karong adlaw, ang ato ang level of gratefulness diha sa Ginoo, mas mulapad pa, mas muhabog pa kaysa pulo nga isulti nato. It's atong kinabuhi, atong ihatag diha sa Ginoo. Come on, my igsoon, let's just lift our hands in the presence of God this morning. At tutugutan ng Holy Spirit pagpuno sa atong kasing-kasing karon. Dili nato ibali kung feel ba nimo ang papasalamaton or dili ba. Sa kung giingon na, it's a decision. At one time in your life, you have made a decision to receive the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior and give it to Him. Why don't we just renew ang ato ang commitment diha sa Ginoo karong buntaga? Sa diha nagpataas ka sa imong kamot, bungat og pagpasalamat sa Ginoo. Lord, salamat sa imong pagpasaylo nako, Ginoo. Just the forgiveness of sins, igsoon. Grabe. Unsa pa kadaghan ang sala nga imong nabuhat sa Ginoo. Unsa pa kadako ang utang that we owe diha sa Ginoo. Iyahang gipapas ang tanan. Iyahang gipasaylo. Wala siya gipangayo nga requirements. Kundili, ang atong kinabuhi mahimong respond as a respond pagpasalamat diha sa Ginoo. To serve Him, to surrender. And the Lord, dili ko Ginoo magunit sa akong kinabuhi. Lord God, take control over my life, Lord God, right now. So that I will be satisfied in You. So that I will, Lord God, Ikaw Ginoo ang mahimong matuman sa akong kinabuhi. Dili ako, Lord. Dili, Lord, mahimo ka Ginoong sentro sa akong kinabuhi. Dili ang mga material nga mga butang. Hallelujah. Yes, Lord. As we lift up our hands, Lord God, in surrender diha kanimo. Lord, kulang pagani, Ginoo. Kulang pagani, Lord. Ang among kinabuhi, Ginoo. Lord, wala may ikabalos nimo, Ginoo. Lord, but just to love You, to serve You, Lord, for the rest of our lives, Lord God, diri sa kalibutan, Lord. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat. Open our eyes, Lord God, to see beyond the physical things, to see beyond the material things, Lord, that You have given us, Lord. Thank You, Lord, for Your unfailing love. Thank You, Lord, for Your goodness, for Your mercy, Lord. Thank You, Lord, sa iyong pag-sustain ka namo, Ginoo. Thank You, Lord, sa kusog na imong gihatag ka namo, Lord. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Come on, just worship the Lord this morning, son. Just worship the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank You, Jesus. Thank You, Jesus. Thank You, Jesus. Oh, hallelujah.
Thank you, Lord. We worship you. We worship you, Jesus. Oh, Lord, salamat, salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat sa iyong pagkamaayo, Ginoo. Salamat, Lord. Sa iyong pagtipig ka na mo, Lord. Salamat, Ginoo. Ang kalahutay mi, Lord, hangtod karon, Ginoo. Tungod sa iyong pag-sustain ka na mo, Lord. Iyong pag-preserve sa among kinabuhi, Ginoo. Salamat nga wala ka napakya sa pagtagbo sa among pagkinahanglan, Lord. Salamat kaayo, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Matangtang, Ginoo, ang among pagkahakog. Matangtang, Lord, ang among pagka-unsatisfied, Lord, sa kinabuhi. Lord, kaya ang pagkamapasalamaton, Lord God, mahimo, Ginoo, nga mag-grow, ma-develop sa among kinabuhi, Ginoo. Matangtang ang pagka-reklamador, Ginoo. Ang pagkabagulbulan, matangtang, Lord. Mapulihan ni ang pagkamapasalamaton, Ginoo. Ginoo, daghan kaayong salamat, Lord. Imong giusab ang among kasing-kasing, imong giusab ang among huna-huna, Ginoo, karong buntaga. Salamat, Lord, sa imong pulong among nadunggan, Ginoo. Amo ning ikinabuhi, Lord. Ug padayon, Ginoo, dili lang karong simana, kundi hangtod sa imong pagbalik, Ginoo. Daghan kaayong salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Amen. Atong palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise God. Makapanglingkod mga egso.